Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kininausab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. January 24, pila na lang kadlaw, Valentine's Day na. Bugnaw ang panahon. Nindot kayo ihangad-hangad sa langit, labi na kung takdol ang buwan. Mao kanay uluhan sa atong istorya nga pinadangat sa usa sa atong YouTube subscriber nga si Omar, ang takdol sa buwan. Mga ka-dear friends, sa mga kaigsunan na nga bago lang nagtanaw, please subscribe and click the notification button. Dako na kayo na nga ikatabang para mapadayon o mapalambo pa nato ang ato ang YouTube channel para makahatag pa kita og inspirasyon o motivation sa atong mga kaigsunan, pinagi sa pagpaambit sa mga nindot nga kaagi sa atong mga kaigsunan all over the world. Sa mga nagtanaw nga mga OFWs, sa atong mga kaigsunan sa Pilipinas, daghang salamat sa inyong suporta labi na sa mga nakasubscribe. Sa mga nangita, sa mga daan nga mga istorya, inyo sana makaplagan sa katabi with Ate Gems. I-subscribe and click the notification button na sad. And kung ginahan mo nga mapada sa inyong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. So dito maglangay mga kaigsunan, mga ka-dear friends, ug ania na ang istorya ni Omar. Takdol nga buwan. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, nakamata ko nga naghangus, naglisod paginhawa, basa sa singot, ang akong tibuok lawas. Basa pud ang akong unlan ug habol nga akong gihigdaan. Nibangon ko para mainom og tubig sa kusina. Human akong inom og tubig, gihilamusan pa nako ang akong naong para mahuwasan ang akong gibati sa akong damgo nga bati kayo. Sunod sa pila ka tuig nga nagpasyudad mi si Mama Annabel. Kato pa ko unang hikayon nga gipadamgo sa akong papa Felipe. Lain kay nga akong damgo, gigapos og pisi ang iyang mga kamot og tiil sa dakong kahoy. Unya gidabdaban og kayo. Ang nagsunog mao ang mga tawo nga nasuko kaniya. Gidaoban nila ang akong papa, gisunog nila nga buhi. Nagsakit sa kaesakit ang akong papa samtang nagpanawag og tabang. Ang akong pangan ang iyang ibalik-balik og tawag. Omar! Omar! Tabangi ko! Init na kay diri sa kunay mutangan. Mao gid ni ang mga pung sa akong papa Felipe nga nagbalik-balik og tawag nga nadungog nako sa akong dunggan. Hangtod nga nakamata ko sa akong urom niadtong gabi una, Papa Joe. Mayong adlaw niyo mga ka-dear friends, mga nagtanaw sa YouTube channel ni Papa Joe o kanimo Papa Joe. Sa di pa ko mapadayon sa akong istorya, magpaila ko sa inyo ha. Ako di ay si Omar nga usa ka sakristan. Dili mi lubad nga taga Cebu. Sa akong ninumduman, mga 7 anyos lang siguro ko niadto diyang napugos mi ug langyaw si Mama Annabel sa maong syudad para mo iskapo sa mga tao nga nagka-interes sa amuang safety. Buot na akong ipasabot nga daghan ang mga nasuko sa akong papa Felipe. Kay usa siya ka mananambal sa among gamay nga lugar sa bukid sa Mindanao. Quack Doctor, albularyo, binisaya, maunay ilang tawag sa kong amahan kaniadto. Bata pa ko niya itong higayuna, mao nga daghan ko nga nakalimtan.
Salamat sa kong mama Annabel nga bisan og di maklaro iyang tingog tungod kay napiktuhan sa iyang pagka-stroke, naningkamot siya og saysay nako halos tanang mga panghitabo. Nagsugod sa pagpanambal si Papa Felipe niyatong wala pa ko na tao. Kung dunay mga masakit sa mong lugar, siya ang kuhaon, bisan pagani tagalay lugar nga nakadungog sa bantugang mananambal nga si Felipe. Mudayog yun sa mong lugar para magpatambal. Nagpadayon ang pagpanambal sa kong papa hangtod dihang nagsugod na kong eskwela sa grade 1. Pero usa ka panghitabo ang nagbag-o sa tanan. Usa ka gabi ni Anthony pauli ang akong Papa Felipe sa mua nga luya kaayo ang lawas. Gikan kuno siya sa lasang para mangita sa mga tambal ug mga gamot sa kahoy nga isagol siyang lana para hilot. Pangitaon kaayo ang mga sagol siyang lana nga bugtong siya ra nakibaw og asa makitaan. Istorya pa sa akong mama nga nakatug usa ka gabi og usa ka adlaw ang akong papa. Gipugos og pukaw sa akong mama para makakaon kay wala na may mata-mata sa iyang pagkatuog. Pagmata sa akong papa, igo ra niinom og tubig unya nibalik na sab pagkatuog. Pagabot sa tungang gabi, nahikapan ni mama ang lawas ni papa nga sobra kainit. Gihilantan ang akong papa. Unya nakitaan sab ni mama nga nahubag ug nanghubag ang iyang mga batiis nga kanang sama sa naay pinakan sa mananap. Nasakit ang mananambal. Kinsa may mutambal niya. Paspas kaya pangitabo kay pagkadlawon mga alas 4 sa buntag na kunuto, ang oras diyang paghikap ni mama sa pulso ni papa, wala na, nagpitik. Nangay pakitabang ang umama sa mga silingan kundiin dalipod kaayo sila nga nakaabot sa mambalay. Pero wanay kinabuhi ang akong amahan. Niyatong igayuna dili pauso ang mga pag-imbalsamar. Di pauso ang gitawag og funeral services. Kung naay mamatay sa amua, magtumbara og punuan sa lubi unya ipagabas dayon, ang mga tao rapod ang mupanday sa kahon nga sudlan sa patayng lawas nga ginama sa ginabas nga lubi. Mao ba na gibuhat sa mga tao? Sila rin naghimo sa lungon sa akong papa. Kung diyang nahumana sila og panday, nahumana og varnish, sinaw na kaayo ang lungon. O dito ilang isulod, ang walay kinabuhi na akong amahan. Kinahanglan nga ilubong dayon nitong adlaw para di mabaho. Pero sa diyang ilan na untang isira ang tabon sa lungon, napugwat silang tanan kay diyan nilihok sa sulod sa lungon. Unya nakadungog sila og hinay nga ago sa tao. Nagiyahayog panaga ng mga tao nga diha nitong tungura. Pero ang akong mama, kauban, ug sa uban nga mga isog na mga silingan, niduol at ubangan sa lungon. Ug didto ilang nakita ang akong papa, nga patay na, nabuhi pag-usab, Papa Joe. Nagpirok-pirok kuno ang mga mata sa akong papa nga murag gisulawan sa kahayag sa adlaw. Di katagdayon ang balita. Niabot sa mga silingan nga baryo nga kuno ang bantugang mananambal nga si Felipe namatay, unya nabanhaw. So ng mga adlaw gikahadlukan nila si Papa. Ang mga bata sa mong baryo mahadlok mo agi sa mong balay kay naa kuno'y patay nga nabuhi. Kung sa bago pang panahon, gitawag kini og zombie. Pero sa kadugayan na wala ilang kahadlok, labi na dihang inanay nga nakabalik sa maayong panglawas ang akong papa. Unya maglakaw-lakaw na sa amo ang mga kasilanganan. Doon na yung sa katao nga nanabi nga kuno si Papa Felipe kay sama ni Hesukristo nga namatay unya nabanhaw. Nahidungog sa tibok lungsod ang balita, moto hinungdan nga gidagsa ang among lugar sa mga magpatambal kang Papa kay gamhanan na kuno si Papa. Pero ang akong Papa mismo ang nibalibad sa pagpanambal kay di pa kaya sa iyahang lawas. Pero dihay usa ka bata nga anak sa mong silingan nga nikalit og kirig-kirig unya nagbuwa-buwa ang baba. Ang ilang sulti-sulti
Gisudlan kuno og daotang espiritu ang lawas sa bata. Gidala sa amahan ang iyang anak dito sa among balay kay patambalan niya kang papa. Wa na makalibad si papa kay nihangi og taman ang amahan samtang naghilak og nagpakiluoy sa akong papa nga tambalan ang iyang anak. Napugos og tambal si papa sa bata. Sa pamaagi nga iyang naandan sa pagpanambal nitong wa pa siya namatay unya nabanhaw. Pila ka minuto sa nilabay sugad natambalan ni papa ang bata ni hunong na kini pagkirig-kirig. Unya nakatuog. Dako ang pasalamat sa mahan sa bata. Unya ni pauli na dayon sila sa ilang balay. Pero pagkatungang gabi ni ana usa ka syagit ang nilanog silang silingan. Syagit sa hilak sa amahan sa bata. Bugnaw na ang panit sa bata, paghikap sa iyang amahan. Wa na kini na ginawa. Wa na pod nagpitik ang pulso. Usa ka to sa sakit nga pangitabo sa ilang komunidad nga gipalabay lang sa pamilya sa hingtungdan. Pero human sa tulo ka adlaw lain na pod ang gikuhaan sa kinabuhi usa ka babae nga hingkod ang pangidaron nga bagura nanganak. Ug matud pa nila na sakit sa bughat. Nagsakit ra kuno ang uni ini, diyang nagpatambal sa akong papa. Pero pagkahuman, niuli sa ilaha, natug, unya, wa na magkamata. Halos nagkadungan na sila sa laing usa ka lalaki nga gisakitan og tiyan, unya nagpatambal pud kang papa. Nawadan pud og kinabuhi pila ka oras ang nilabay. Dito, nagsugod ang pagduda nila sa kumamahan nga mao'y hinungdan sa mga kamatayon sa tulo na mo ka taga-baryo. Si Papa ay lang gibasol kay basin, ungo na kuno. Human namatay og nabanhaw. Napoy nagingon nga gisuyop ni Papa ang dugo sa tulo ka tawo nga iyahang gitambalan. Sa una nilang ginganlan na Papa Joe og bantugang mananambal pero niadtong tungura. Ilan ang gitawag si Papa og bantugan nga ungo. Biktimahon kuno sa kung papa ang magpatambal niya. Usa ka gabi ni ana, giso nga among balay sa mga kalakinan kay ila kunong silutan ang akong amahan. Salot ang ilang gisinggit sa gawas sa among balay. Mugawas na unta si papa para tubangon ang mga lalaki pero gipungan siya sa akong inahan. May na lang kay nang lakaw ra pud ang mga lalaki kay wa naman mugawas si papa. Pagkaugma sa buntag, sayo nga nilakaw ang amahan kay moadto siya sa lasang para mangita sa mga gamot ug mga herbal nga iyang isagol sa iyahang lana. Sa pagpanambal, mao iyang gidudahan nga tungod sa mga sangkap sa iyang lana wa nay bisa. Mao nga imbis maayo ang iyang kitambalan, mamatay naman hinuon. Nagpaabot si Mama Annabel sa pagbalik sa kung Papa Felipe pero niabot na lang ang gabi wa paghihapon mo pauli. Pagkabuntag, wa gyapon ni pauli si Papa. Hangtod nga niabot na sab ang laing gabi unya laing adlaw wa lang gihapon. Di ayo sa katiguang na musilingan ang niadto sa mua unya diha doon na siya gisulti sa akong mama. Annabel, di ko mutuo nga si Felipe ang nagunay og patay sa tulo ka silingan nato nga nagpatambal niya. Uras na gyud nila. Gikuha na sila sa Ginoo. Di ko mutuo nga mabuhat ni Felipe ang pagpatay. Mao lagi iyo, pero saon man nga isog naman kayo itong mga silingan. Nabinas kay Kapedring tubag pa sa akong mama. Si Kapedring ang amahan sa bata nga namatay. Naglingi-lingi sa iyo sa palibot unya ni hunghong sa dunggan sa akong mama. Nakita manggod nako nga gisundan ni Pedring si Felipe niadtong buntag nga nilakaw siya paingon sa lasang. Nagtakin si Felipe og sa iyang sundang. Akong duda, pasin wala na makauli si Felipe kay gipatay ni Pedring. Kinsa may makita nga puros kakahuyan man na ang salasang. Nihagulhol lang akong inahan pagkadungog sa teorya ni Tiyo o ni Iyo. Niyatong namatay akong Papa Felipe iyang gisuhod na sa lungon, purting hilak sa akong mama. Pero dihang nabuhi pagbalik si Papa nalipay kay si Mama Annabel. Wa siya mahadlok, nga basin mahimong zombie ang akong Papa.
Iya kining yatiman, pagtaman hangtod nga nakabalik sa kaabtik sa iyang lawas si Papa Felipe. Ako ra ba makitaan permi si Pedre nga siging baid-baid siyang sundang. Tuna po ko'y nadunggan nga basin kamo kuno ang isunod matod pa ni iyo. Napatras si Mama Annabel sa kahadlok. So kaniya tuwa ni siya makatug og tarong kay sige naman lang siya og pagbantay diri nako. Masig panirado sa balay kay kahadlok nga bisag usang orasa mo kalit og tunga si Kapidring. Pila ka adlaw pa nilabay padayon si Mama sa kahadlok wala na ko niya padtua sa eskwelahan. Musa ka gabi niya to gigunitan ni Mama Annabel ang akong bukton. Gisambilay ang gamay nga bag. Unya, hilumi nga nanggawa sa mga balay, nang lakaw mi palayo sa among baryo. Asa man ta mga to, Mama Annabel? Pangutana ko pa nato niya. Ang iyang tubag, adto sa akong paryente sa Cebu. Ug tuod man nabot mi sa Cebu, sa panimay sa akong tiya Isidra. Pero pila ka adlaw nilabay giatake si Mama Annabel ug ang sulti sa akong tiya kay na-stroke kuno si Mama. Tungod sa problema nga iyahang nasinati. Buhi pa si Mama Annabel pero baldado ang pikas lawas. Makasulti man tuod pero bulol-bulol ang sinultihan. Kipa-eskwela ko sa akong tiya Isidra sa elementary pero pila ka tuig na pod kay lisod man pod ang iyang kahimtang unya si Mama buhiunon pa niya. May na lang kay buutan kayo ang akong tiya Isidra. Iya akong gidala sa ilahang kura paruko unya iyang gihangyo nga himuon kong boy sa kumbento, Papa Joe. Gawa sa akong pagtabang-tabang sa kumbento, gihimo pa kong sakristan ni Father Ludwig. Siya na pod ang napaeskwela nako hangtod nga nag-high school. Gusto pa ni Father Ludwig nga paeskwelahon ko sa college bisan ko og 2-year nga kurso lang. Pero ako na mismo ang nibalibad kay gusto ko nga mag full-time sa simbahan. Ako mao iyang right hand, bisan og asa siya tuapog ko. Kay makamao naman ko mo piano, ako'y mo tiktukan sa iyang misa, ako na pod ang mo kanta. Aktibo ko sa tanang mga gibuhaton sa simbahan, Papa Joe. Sa akong pamati nga duol na kayo ko sa Ginoo. Pero sukad niya tong kadlawon nga gipadamgo ko sa akong Papa Felipe, wa na ko'y tarong kinatulgan. Ang akong buhaton, mukuha dahi ko Biblia para magbasa-basa kay mo'y makawa sa akong anxiety. Adlaw katong Lunes, mo'y adlaw nga mobisita ko sa akong Mama Annabel nga medyo niarang-arang na ang kahimtang bisan og tiguang na. Omar, maayok kay naabot na ka. Nako'y balita nimo. Pero nagkayungit pa nga sulti sa akong Mama, Papa Joe. Diri ka na ako. Unsa man na ma? Hinay lang nga pag-istorya para masabtan ako ha. Tubag ko pa. Ngadto niya. Dunay nakabalita sa imong tiya Isidra diyang nanawag siya sa atong paryente sa Mindanao na si Papa nimo Felipe napalgan niyang patayng lawas sa sud sa langob sa lasang. Nakuratan ko sa akong nadungog. Napalgan ang patayng lawas sa akong papa? Abi man ako dugay na siyang patay. Ang maayo nimong buhaton, Omar, mo pauli ka sa ato para sutaon nimo kung si Papa Felipe bagyod nimo ang ilang napalgan. Mao ka na ang sugo sa akong inahan, Papa Joe. Muna hinungdan nga nakauli ko og dili oras sa Mindanao. 7 years old na ko diyang nilarga mi padung sa Cebu ni Mama og sukad niya to wa na ko makabalik. Halos estranghero ko sa akong yutang na tauhan. Wa na gani ko makahinumdum bisan og gamay. Samtang naglakaw ko paingon sa balay sa among mga paryente nang limbaw akong balahibo. Kay pila ka adlaw ang nilabay nagpadamgo nga akong Papa Felipe nga magpatabang siya kay init na kuno kaayo sa iyahang nahimutangan. Nabot ko sa balay sa among distant relative kundiin didto pod gihaya ang patayng lawas sa ako ang Papa Felipe. Pagkakita nila nako, nag-iyahay sila og tagbo nako. Umar, dakuan na nimo uy, bata pa man kapagbiya ninyo diri. Salamat ya, tiyo. Mao na ba na ang haya sa akong amahan? Pangutana ko pa nila. Oh, mao na. Ug kuan di ay. Mangayo mi kwarta nimo kay gitaplan raman namo ang lungon.
Dili naman sama sa una gud nga maghimo rag lungon gamit ang ginabas nga lubi. Palito na gid karon oy. Ang humandaan nga lungon tubag pa sa akong tiya. Gitagana og kwarta si tiya sa refund sa iyang tanang nagasto. Unya giduol nako ang ingon niya nga akong amahan. Pero gisirad-an na lungon kay lain na kuno tan-aw ng iyang unya giingnan pod sila nga kinahanglan nga ipalubong dayon niya tong adlaw. Atol sa lubong sa amahan, wa ko'y gibati nga emosyon. Siguro tungod siguro nga nagdako ko sa pagtuo nga wa nagyud ko'y amahan. Diya nga ako na lang naginusara sa sementeryo na kay gayon ko pakigsulti sa iyang lubong. Papa Felipe, kung ikaw mang gyud gani na, hinaot pa unta nga magmalinawon ka na sa imong final nga panaw. Gusto na kong mutuo nga tinuod ang ilang sulti-sulti nga bantugan ka. Na ako no kay magic, kay kapila naman ka namatay pero mabuhi naman gihapon pagbalik. Unya gikuha nako ang bag, ang gamayng botilya sa holy water nga gikan pa sa simbahan nga akong silbihan sa Cebu, Papa Joe. Pahuway na, Papa Felipe. Nalanlangin ko sa Ginoo nga luwason ang kalag sa akong amahan niya itong panahon na Papa Joe. Nag-offer po ko og Holy Rosary. Niya paghuman, nangandam para muli kasi dili mo dugay, mutiklop na ang kagabion. Naglakaw lang ko pauli sa balay sa akong paryente kay walay kasakyan. Ang among lugar mo nagibiyaan sa kabihasnan. Ang ubang baryo kay na-improve na. Sementado na ang mga karsada. Doon na nagitukod nga simbahan. Pero ang among lugar, wagi uminto. Way mga tindahan, way simbahan. Hinuon na ako'y nakitaan nga gamay nga kapilya sa sentro. Alas 6 na sa gabi pa lang pero mingaw na kayo. Hayag naman noon kay kasagaran sa mga balay na may kuryente. Pero ang mga tao di manggawas sa ilang balay. Tungod sa kamingaw sa palibot, madungog na nako mga tingog sa gangis. Hasta mga tingog sa mga baki, sa basakan nga klaro kayo. Nadungog pod nako ang syagit sa kababay nga nagikan sa kabalay nga di kay layo sa akong gilakwan. Ang tingog sa babay kay murag gyud sama sa giihaw nga baboy. Gituyo nako magpaduol sa balay nga gigikanan sa syagit sa babay para mahibaw-an ako kung angay ba nakong tabangan. Diha nako tungod sa ilang balay. Napaminawan nako ang klase sa syagit sa babay nga murag dunay kaaway. Kanabang murag nasudlan og nautan nga espiritu. Nanukto ko sa pultahan pero kinsa pa may makadungog nako. Ang akong gibuhat kay akong gitukmod ng pultahan ug naabli kini. Dito ako nakita ang usa ka batanong babae nga gitabangan og kupot sa tulo ka tiguang nga mga babae. Pero mas kusgan ang batanon. Mao nga kausar sila ilang buyog, mga lagpot in taon sa bungbong ang mga tiguang. Nidali kog duol ug gikupta nga baga sa babae dayon sablig sa kung nga giandam na daan nga holy water. Gisabligan na kog holy water ang lawas sa babae dungan sa pagyaw-yaw nga sa ngalan ni Jesucristo nga anak sa amahan pahawa sa lawas ning babae Satanas. Unya akong gibanduan ang usa sa mga tiguang nga kuhaon sa kumbag ang rosaryuhan unya isulob sa liog sa babae. Nisunod po din tao ng tiguang babae. Nakuha niya ang rosaryuhan sa kumbag unya gisuot sa liog sa batanong babae. Samtang ako, way hunong sa paglitok sa mga pung sa pag-ampog. Mga 30 minutes ang nakalabay na ginahinay na og kalukmay ang babae unya nihilak. Dayon nagpasalamat kanako. Matud pa sa mga tiguang nga iyahang mga iyaan sila ni Amelia. Kada takdon sa buwan, masulan ko no, si Amelia. Amelia rin ang pangalan sa dalaga. Gitrapuhan nila ang singot ni Amelia unya gisudlay ang taas nga buhok nini nga nakatabon sa iyahang naong. Dito pa nako naklaro nga hitsuraan si Amelia. Asa di mga ginikanan na ni Manang? Pangutana ko pa sa mga tiguang. Wala naman ni siya ginikanan kay namatay iyang inahang pagpanganak niya. Unya si Pedring among manghod nga iyahang amahan mga 50 katuig nga patay.
Sukad pagkamatay ni Pedring, nagsugod na pud og suol ang iyang sakit sa patol. Patulon ko no si Amelia, pero lahi ang akong pananaw. Dili ko doktor ha, dili po ko edukado, di ko swito sa mga medikal nga aspeto. Pero lahi gyud ang akong tan-aw nako sa kondisyon ni Amelia. Nasaksihan ako sa akong duha ka mga mata nga nasudlan sa laing espiritu si Amelia. Ibutang tag sayop ko. Pero nganong naulian man siya, pagsablig na kog bendeta sa iyang lawas, o diyang akong gipangajian, o gisuotan, o rosaryohan. Doon na pa ilang ni Santop sa kunahuna ang giingon sa tiguwa nga Pedring nga mo'y amahan ni Amelia. Kinsa nga Pedring? Natubag nga akong pangutana sa tiguwa nga iyaan ni Amelia. Kagamay ra gyud sa kalibutan. Ang bata nga namatay human gitambalan ni Papa Felipe kay anak ni Pedring o kaluha di ay ni Amelia. Nagpaila ko sa akong kaugalingon nga anak ko sa mananambal nga si Felipe nga nagtambal sa bata nga igsuon ni Amelia. Ang mga tiguwang nga iyaan ni Amelia nakahibaw sa akong history, pero matud pa nila halos wala na makahinumdum sa naitabo. Masakiton namang gitundaan si Amelie, patol pud to ang sakit atong bataa. Pareho sa iyang kaluha nga si Amelia, pero mas grabe tong iyaha. Ang kang Amelia, bago ra ni sugmat, mga 5 ka tuig ang nakalabay. Nilipod pirmi kay kada mutakdol raman sa buwan. Tubag pa sa iyaan ni Amelia. Nakaschedule naman unta ako pagbalik sa Cebu, pero akong i-postpone. Kaya nakita nako ang akong yutang natawhan og nagkinahanglan og tabang espiritual. Ang mga tao dito dili manimba kay layo kayo ang simbahan. Kausara sa katuig na kuno sila, misahan ilang kapilya kada pista sa ilahang patron. So kaniyan to, ako kitabangan si Amelia. Nakasuod namin duha, Papa Joe. Kaming duha si Amelia ang nakahuna nga gamito ng kapilya nga permira nga nagsira. Iablihan na mo ang kapilya o gilimpiyuhan o niya gi-dekorasyonan. O niya nanawag ng mga bata nga moapil og Bible study. At first, masuko na ako mga ginikanan sa bata. Ilang apaso ng ilang mga anak kay nag-usik-usik ra kuno sa oras. Napay daghang trabahoon sa ilang balay. Wala man pud ko mamugos. Ang mga bata raman pud mo'y mubalik sa kapilya kada na-schedule sa Bible study. Naki-coordinate ko sa municipal parish para mag-request nga mamisahan og pari ang among kapilya bisan kausa lang so sa kabuan. Ug tuod man, sa dako na akong kalipay, nag-grant gyud ang akong wish. Inanay nga nakailaw Ginoo ang mga tao sa mua. Kung mag-Bible study ko, na mga adult nga moapil, nga maoy gikalipay kaayon nako. Kay sa una, puros mga bata ra gyud ang mo-attend, Papa Joe. Ako silang giingnan, nga ipadayon bisan og wala nako. Naguol si Amelia pagkadungog nga mawa nako. Asa di ka mo adto, Omar? Pangutana pa niya nako. Gipangita na lagi ko sa kong kura paroko nga akong silbihan. Tubag ko pa. Mao ba? Gikinahanglan na gyud ka didto. Pero Omar, nagkinahanglan man pud minimo diri. Matud pa ni Amelia, Papa Joe. Nalipay ko sa akong nadungog. Gikan niya. Wa niya gidiretso sulti, pero sa akong pagsabot, gusto niya nga pugngan ang akong paglakaw. Amelia, ang gusto na ko madungogi kanimo, nga moingon ka nga, nakinahanglan ka nako. Medyo nauwaw ko sa nigawa sa kung baba niya itong tungura, Papa Joe. Pero nakalitan ko diyang gigunita ni Amelia nga akong mga kapot. Unya, ningon siya nako nga, ayaw ko biyai, nakinahanglan ko nimo, Omar. Mura ginagdunay alibangbang nga naglupad-lupad sa akong dughan, Papa Joe. Mura ka to, ang akong ipaabot nga madungog kang Amelia. Gusto na nako siyang pakaslan dayon, Papa Joe. Human niya doon, akong gikuha ang akong inahan o gidala pagbalik sa iyang original nga lugar nga nadakan. Way kabutangan sa kalipay ni Mama Annabel nga nakakita pagbalik sa iyang mga paryente o mga higala nga wa na'y paghisgot sa nangagi nga mga panghitabo. Bago naman ang henerasyon, moderno na. Kunya, di na gani kayo sila mutuo sa mga diliingon nato, engkanto, ungo, ug uban pa. Pila ra may istorya, Papa Joe, nakasalgid mi ni Amelia ug sa tinuod lang giat nga nako
ang mga takdol sa buwan kung musuol bagyod ang iyang sakit sa patol nga mao'y sulti sa iyang mga iyaan. Pero wala na gyud, Papa Joe. Wala mabukoy hunong sa pag-ampo sa Ginoo. Kada kadlawon mo matako para mangadji sa tapad sa natug na kong asawa. Mas musalig ko sa Ginoo, dili sa daotang espiritu. Nganong kada takdol sa buwan ra man gyud siya sulan. Kaluoy sa buwan nga maoy pasanginlan, di ba, Papa Joe? Sa pagkakaroon, hapit na ko mag-60 anyos. Ug doon na daghang apo. Padayon gyapon ko sa pagpakabuhi, kauban si Amelia. Ang mga istorya sa imong YouTube ang among kalingawan. Daghang kay salamat, Papa Joe, sa pagbasa o ginaot pa nga ang Ginoo pirmi maguban kanimo. O kanatong tanan. Imong magtatampo, Omar. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento